Ay, nangita gini si mama kuan ba? Hoy, kanaog na diya. Ipakanaog man ni si mama. Gidagan. Agoy. Magtuba mi sa saging ni Mother Marites. Di ami karon sa ilahan ni Utik. Guwang na ba day na adi ay? Tisa pa Mother, kay tanaw sa nato guwang na ba na or dili. Di pa man ni guwang tek. Utik. Di pa ni guwang. Hagoy guwangan. Hala, tisa pa Mother. Hagoy, wa na gipilay gid niya. Lingud pa kay naa. Nawa na. Be, atong tanawon di, pislita raw. Be? Lami ka na guwagon si. Muni siya nga saging ang Arabia. Duoy na. Aw, duoy di ay ni siya. Puuki na, Mother. Pagkuan, Mother. Diha, puuki. Sige pa. Oh. Ay na, nakapil. Tana isa, putula pod. Pangayo ko dani. Saha? Ugma nakapahi saha dana kay kuan pa man. Ha? Kaniu? Di ara ato na ni siyang dalhon kay lami ni siya nga saging. Lami ni siya mahinugma. Lungagon man ni siya. Di ni siya pwede. Asa ilong agon? Mura man siya kuan lagi tundal. Kani siya o. Duoy gyapon na siya o. Duoy nga saging. Di ara. Duoy daw ni nga saging lami daw ni siya long agon. Mao ni ang pato nga gikan dito sa balay. Magsugok-sugok ta sa kasagbutan mangita tag makaon diri. Kay ingon si Utik naa daw nangka diri. So tingnan natin ngayon kung may makuha tayong nangka para makakain tayo sa nangka. Kasama ko si Mother Marites, si Auntie Mercy, and si Mimi. Hi Mi, Igna, hi. Ah, very good kay si Mimi. Oy. Hala, hinog siya, ti. Lah, hinog yun. Hala, hinog, tik. Hinog. Ha? Tupa sa taas o. Katkaton ako. Hinog ni siya? Na, gani, oh. Ipika ka na. Humok maguna sa ti. Wala gani. Nahumok pa ilong niya. Oh. Gahi man. Na? Ay, turaw, hinog o. Lokton din ni siya? Turaw, katkatat siya o. Samari kung Asa man? To, taas. Kato na to. Avocado. Mi, kuasa ni Mi, oh. Kana Mi, kuan ni Mi. Oh, nangatagak ng avocado. Kuan na Mi. Nakay makain yan Mi, makain. Kat ka. Uy, Ginoo ko nga pagkapunuan. Makakatkat ka natin nga street ra ba kaayo? Patiloros pa sa ubos. Oh, taas kaayo. Mabuto nga punuan dito, tek. Kat raw ti. Kat raw ti. Kaya no, itaas kayo. Naraway daghan uno dito no sa ibabaw oh. Kani among lakaw karon. Muryo style ni siya. Naunay, tari. Pagklaro diha basig habog ng avocado nga imong giingon ha. Ah, pag naagi sigbin dani ah. Impas kita ani. Kuya dani tiog ni halas tino. Uy, Ginoo ko kalabong ba kaayo. Magkuha mi sa avocado diri sa sapa kay sabi ni Utik, marami daw avocado. Tapos hindi daw habog. So, mababa lang daw. Pwede ra kabuton. Bantay bitaw karon og habog na imong giingon nga avocado. Hala talaaw ti, unsa man labayan ako? labayan daw. Tag pangdagan, ani. Okay ra man gud nagmapaakan ta no. Kala. May nagdagan. Bili. Sugok-sugok na sa taan ni di ay. Ali mi, pagdali mi. Ah, dapit nga avocado kalayo pa ba di ay siguro. Balik nang ta oy. Pagdali mi. Hagoy Ginoo ko si Mother Marites. Sako pa ni sa inyo. Eto, magkuha tayo ngayon ng avocado. Si Sherwin, nandoon si Sherwin sa bahay ni Utik. Siya ang nagluto doon sa manok. Pagdating namin ngayon, pagdating namin mamaya,
Maghabhab na lang mi. Jesus Ginoo ko nag-anha ra man ta dinhi nagkapoy-kapoy. Unya magunsa man ta dani ato nang luparon. Sapay tao itong kawayan na kawayan Na mamauli na ta oy. Tanah wa ra gyapon di gyapon ta dani success kay. Ali na magpangas na lang ta. Pilayon mo inuan. Ako ikat-kat ni. Kat kati nga kuan ra bagin agkay na pagitalaaw naungo-ungo style man atong lakaw Lagi itong kawayan na nga taas kayo. Nya unsaon man ato ra may mga lastik man ta kay ato nang kabuton. Uy, Ginoo ko magsaka kati tan-aw ra ko nang hitsura tiyo. Imong sakaan. Okay ra og kanang Ginoo ko tara na. Pagdali na kamo kay mamauli na kita. Nung sa mo? Asa man sa tag-agi karon pag kuan uli. Uy, daghan panlupad sa mata. Dali tag-agi? Oh. Ginoo ko na. Pagdali na mo diha, Mader. Ali na Mader. Kaon-kaon po si Mader Marites on ay nagpuwak di ay. Una pa mamuwak ta. Mader. Ila lang ibang gumabang. Ali na. Uli na ta. Kuha to mi. So hinog niyo. Kuha kaw. To hinog na to. Agpas. Napagkuan-kuan diha para makaliring ka dito pa is. Ako kat-kat sige. Pag-kat-kat diha para ali na Madir. Ali na Madir. Napagsakat kata diha. Asa na sungkit. Kat kay balo ka og mukat-kat ka na ang kanarabang kuan ang kanarabang kahoy nga kuan avocado digyas na siya nalagi pana agpangas na ta dinhi kay si alan datong pakwaon dani kay Siriklan daw sa kaon. oh Ayaw, pasing nalabudog to. tan-awa ra gud na ako Ayaw to. Unsa na? ay nangita gini si mama kuan ba Hoy, kanaog na diya. Ting dakuan na sa kuan. ipakanaog man ni si mama ali na ma ay sus Ginoo ko di ta makakuha dani style Bantayan ninyo dito sa sapa. Agoy. eh sus ali na dinhi kay pangas na ta Di na mo kay kat-arsa mo lubot. Kanana. Kakat-kata nagdakurkuro ka tuhudan na ba? agkaunsa man gidi si mama nga Kanaog din si kanaog Dali na. ka magulig sa kaon. Ayaw agtuman gidi siya gido wa ay sungkit nga tarong. Oh. Oh, unsaon nimo pagkat-kat diha ang Ano nga oh? na sige Sige, bantay ko ninyo. Tama oh. Biyaan tayo ka na mo. Biyaan tayo ka Nay na diha. mo. Kat-kat itong lilis una. Sa una pa to. Saon naman to, bata-bata pa ka. Nawala ba ako ito? Saon ka na niya pagkanaog karon. Di man na maong sungkit kawayan, di man na mag-abot. lingod pa na kay gamay Oo. Paato. sige tato ko unta kay kat-kata man si Mader di wa tay mahimuan ni sige dito tik ato dito ba atang dito sa kuan ibutang ka na imong dala ibutang ka na imong kuan dani Malakaran niya. diya sa kilid ibutang sige kana dagpusi tanan kana sige oh sige dagpusi kana sige kana og lama Tuod ako. Nurid din ninyo. imbis nga pamauli na ta nagsakaha sa kadiha kuha natik ang kuan sige Tulo pa ka buok. Sila kay mga timod. Ah! Turad ako. Oh yes. oh yes kay sige kana dagpusa sige pa sige pa sige pa o kato kuha na mi Oh, kayo. kana sige dako kayo Sila na nakabok ng kuha diha. Napulo pa ka buok. kana og na kay kato na ta Baba na yun Gabok dahil siya. Kanaog na. Di naman na makabot imong sungkit kay buko naman naputol imong sungkit.
Isa ng kalo ni Lula day kaya may tusudlan. Oh, sudlan na itong avocado. Bakit eh? Ay! Kamay kayo po ah. Lubot sa maka. Dalan ng kahoyo. Nakakaon na lugar ni mo nakabuton. Di na po pagkakanaog. Sige, kanaog na. Na. Asa. Asa na magkagunit. Aya, pagkumpiyansa na ng kuan kay masingi ka na. Tanawa lagi, nag-akig-akig may kagsaka, tanawa. Di na kabalog ka naog. Pag muunta. Lah, masingi ka na ang... Ala nga, kani si Mother Baya kay taligtig biya kay ni. Mother, Martes. Naunya kay di naman kung saan magmahal ko dani. Paglingkod tik kay para kuan. Git, ambak, wan. Aflong. Di ka ko sinilas ma. Ala, hinog siya. Naay mga puwak. Mahinog na ni siya ugma. Sige na, Mother. Jubo, ganin ako tinilas kay. Kuan, ganin kayo. Kalusot gyapon. Salamat. Ate sa bagay ang hinog nero. Kuan man na siya, di man na ingon nga. Di ba makaon man ito? Ha? Siya dinog. Dinog. Makaon, di ba makaon maninog? Oh. Wa pa naman mo. Itom dani ang hinog. Di ba may pulag din? Mm. Agay! Nara, manday diri ganda doon. Sige, Mi! Agoy, asa na makagpaingon. Sige. Agpas, Mi! Ikaw ang una kaganiha o niya karon na ulahin na ka. Agpas, kinakabuhi ang kanding. Nah, kiatod lagi. Agpas. Dagan. Gidagan. Agoy. Anak dagan. Sige, dagan. Kaabot na mi sa balay ni Utik. Ha? Kapoy?